Ma'am, ikaw si ano? Arlene Villabito? Ano ako, ma'am? Oh, anak niyo si Ma'am Bibilin? Oo. Ha? Oo. Dili kay Ma'am, namo ko si utang sa amo. 100,000. Imposible. Ano mo eh. Nga naman. Wala pala utang. Anak ko. Basi gigamit niya sa kuan. Imposible po kayo naman. Imposible pala utang ako, anak, ma'am ba? Ano mao ba? Imposible po kayo na inyong istorya, oy. Dili kay ang kuan manggod, ang iyang gipirmahan nga mga papilis sa amo pag-utang. Imposible kayo naman. Pag-utang niya, Imposible po kayo na inyong istorya, ma'am. isa imong pangalan magod ang gi-maker. Guru, ma'am, ako pala utang eh. Pero akong anak, hindi, oy. Dili na siya gigamitan ako nga tayo siguro kwarta. Ano na inyo, ma'am, oy. Ay Ano ang no. inyo, ma'am, oy. Ay kay gipad to magod diri kay wala dili naman gud nako siya makontak. Hindi ko mo to, ma'am. Diba ko lagi, wala akong anak, eh. Dang! Dili na nako siya makontak Para ba. man ninyo, eh, binuang man ninyo, uy. Imposible man na inyong istorya, uy. Ay, binuang. Oo, sir sa amo magud to siya nagutang niya dili na namo siya makontak ba. Binuang na inyong istorya. Moto ang namo gud siya gipirmahan nga ang maker imong mama. Imposible. Nya diri ang kuan ang gi-sketch ba sa balay. Kontak nimo siya. Ambot ka naman, trabaho ko ito karon. Patanaw na mo sa imuha na itong gipirmahan niya para mutuo ka. Kinaapo di ang mga 100,000. Pero nakabayad-bayad naman siya sa una, pero karon lang ulahi. Dili na mo siya makontak ba. Mo to nga giadtuan na mo diri ang address nga iyang gihatag. Nya kay maker man imong mama, Arlene Villabito. Oh, yan. Opo, maker. Patanaw lang namo kay nanay kung kuan kay na may mga ID si ma'am dito. May mga documents na ay pirma niya. Ay, binuang na inyo, mamay. Wala din siya pangutang. Kabalo gid ka ngayon wala siya pangutang. Wala pala utang ako, anak, ma'am. Wala ko siguro, mamay, na ako yung utang. Wala ko anak ko, uy. Basi gihatag niya to sa imo nay. Wala, mamay. Ay, Nagana sige. yung pangatag, pero ako ko kabalong inutang to niya. Di pa kumutuman, kadili na pala utang akong anak, ma'am ba? Ay. Sige, patanaw na lang namo sa imuha na itong iyang gifilapan nga mga form tong pagkuan kanaman si pirma go didto kailangan siguro ka. Nya makailangan siguro ka sa ano naman si mga ID pod. Or basig ka pangalan ra niya or unsa. Pa-check nato ha. Ali nay. Oh, para siguro lang. Anong sasakyan naman kita naman, ma'am? Naadari ang form ang papel nay. Kaya na library sir para kay nanay. Ali dito nay. Surprise! Happy birthday! Happy birthday! Biyaya ng may kapal, ginhawa sa ating lahat, sa bansang malayo. Sorry, ma'am. Sorry, ma'am. Joke lang. Dali na yo. Happy birthday! Aking amang minamahal, alagaan mo si Ina. Wala siya sakit, sir. Wala siya sakit. Ale, dire sa landong. Silbi sa nalibigyan pa mo. Wala yung utang. Joke lang na yan. Tinuod yun si nanay. Dili kayo pala utang iyang anak. Kaya wala kayo utang. Ano ito na, para makita ni Bigay. Bubuas sa iyang jacket, sir. Sige lang. Okay ra. Mo siya gumama. Oo. Okay ra. Ugihan kay nanay ba? Happy birthday! Walay problema. Wag malungkot pag umiyak dahil sa kanta. Nay, ang imong anak, nasa mensahe. Ana siya. Happy birthday, mama. Dagang salamat sa mga sakripisyo o pagpangga na imong gihatag kanamo. Na-appreciate nako to tanan ma. Unta, nalipay ka sa among gamay na pa-surprise para nimo. Kay deserve kaayo nimo ni nga effort, mama. Ang pingi imong lawas, ma, kay wala pa ka nakakita sa imong ikaduwang apo. Hehehe.
Joke lang. Palangga kaayo ka namo, mama. Salamat sa tanan-tanan. Happy birthday pag-usab og I love you so much. Surprise from mga anak. Madala mo kay mama ay. Surprise gikan sa imong mga anak. Nay, apil po gani guro ni si Sir oh. Okay. Anya, nay unsa imo ikaingon sa imong mga anak? Unsa ikasulti? Sige, relax lang ah. Kira na luha sa kalipay. Okay, manghunat sa si mama. Sige. Ay, okay na. Sige. Unsa ikasulti nimo sa imong mga anak nga nagpa-surprise? Hindi ko nagkaong ka. First time. Salamat kayo. Wala akong magkaong nga inanit eh. Ang inyong giandam para na ako. Hala, oy. Wala mabubulag. Maabot ka na. Uy, ano sa ko. Kaya kung pansupra-supra na inyong giatik sa ko. Karoon ka na. Uy, andam ko. Salamat ka. Okay, emotional kaayo si nanay, no? Luha sa kalipay sa effort nga gibuhat sa mga anak. Sir, ikaw sir, sa imong wish imong mama. Gracias, mahilakon ka. Wow. Salamat sa yung dan. Karon na. Yes, ma'am. Wow. Oy. Oo. Nay, wala yoy problema. Wala problema. Maapil ko kahilak nimo ba? Oo. Okay ra kaayo no. Sige. Antahan na to si Nanay Og. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Okay, Nay, make a wish and blow your candle. Yay! Happy birthday! Nay, kami di ay ang Sweet Joy Wheel of Surprise sa Kidapawan. Nalipay mi karon nga nakaabot mi diri, naka-appeal mi hilak nimo ba? Kaya na-feel kayo namo ba nga na-happy kayo? Happy ba? Sobra mga Wow! Hello, oy. Happy birthday! Palakpakan nato si Nanay.